Ako'y nabalitaan ba yun? Yan ang disgrasya ito sa unahan ba eh? Sabay ka nita. Taraon to ba? Unsay ka ng kahimtang nga to ron. Sabay mo? Naman pin! Daming namin mo ba? Pagdali ka nang ibaklasan ba? Pagdali kayo mo no, dugay mo good. Gabi na oh, lara dito sa unahan. Pagdali mo. Aya ron eh. Hapon na ba? Asa ka to mga kagbuwag to? Wala ba sila? Asa naman to? Ganihar ko nagpaabot diba ako sa rasa ko. 5 na, wala gapon sila. Asa man to? Uy! Ay, ganiabot ka. Ay, ganihar ko nagpaabot diba ako. Gigos-gos balay na. Man tong uba to tropa. Ganihar ko nagpaabot diba? Karektor, ganiabot. Yan ito, may tirada ko no. Magikan na eh. Balay eh. Mana pa bante. Ante naman, asa to sila no? Nga kaya eh. Bugna mo, kaya niya. Ulan ba? Hapit, pag di sinimir no. Higda, napunta ba? Ay. Sige, pala na ipot. Ano, si Jo? G! Diba? Uy, bay, ano mo na bay? Gasong. Uncle Wegel. Yari kaya. Ikaw bay. Tirada bay. Diba, tambay, hinga na ba? Hapon po ba? No, okay no? Okay, jacket ni ko no, kaya Sog pichi. mga ulan ganyan nagod. Ay, nagabot-abot na mo. Sana lang ko tuwa, asa to isa ron. Ano si Pigeons Day? Bot ato ah ato. Ta to, asa po Liki, to ron. budulod no? Liki ito sa good. Sila pag mahambog sa mga 6 packs niya. Grabe na po to eh. Ay gitawa. Saan naman tao ni mga kalabanan ni nga? Napay kauban, hindi dyan mo uban sa mga post nila eh. Yan to, lagay ko din sa nalalom, din sa imburnal, ngayon kusok yung signal. Okay, sunog yung mga kaubanan eh. Nanawa na patay na lagi. Tawagin na lang bay. Say, jamming ba? Bot nabog ng beer tong paghuhunga to. Tawag yung singkuligin. Asa ka to? Dati mga kamada ron ba? Sap! Naa pa dyan nanawag. Biskit si Bintoy man eh. Bahala ka na, palungon ako ni. Ano ato siya? Palong. Ako na sa lupa. Sulpot to kalit kabalor mga sa mga kamada to na no. Isa kawagan mo to, matik dito to gawas. Mura mo gatong si kon to. The flash. The plus ba. Ba? Balong ko pa tala human diri. Tanawa, patay na noon. Biskit, natatawag ba? Saba ka takas eh. Disturbo kayo ni ba? Sama na disturbo mo kayo ni. Disus. Iya, betul unsam Unsa di si bangag eh? Biskit kamu, may naday naa, mari mo di ay. Unsa ka na? Pahong? Di ba? Sa baap ninyo eh, kabalo nag-email ko diri. Saba ang ngayon mo. Ang manita ron. Tay, suda po. Eh, diri na ko lingkod. Sumitra na ron. Sakto ba'y na ang mga amaw. Pasabay ko sila hapon uli ron, kaya ako'y sabay mo uli. Ay, atiko na nila ako sila nga na disgrasya sa unahan, kaya para sure ko ubanan ko nila. Impas kini ron. Saan mo ginayaw-yaw David? Dali. Gumbo. Storya lagi ya ba? Pahong na ka? Ako'y nabalitaan ba yun? Yan ang disgrasya ito sa unahan ba eh? Sabay ka nita. Taraon to ba? Unsay ka ng kahimtang nga to ron. Sabay mo? Suroy! Suroy! Rapid! Eh, Rapid! Tara ba? Asa man mo? Pagtas sa takin, nagdali man ta! Dugay ka ng motor eh! Eh, bakta sa data? Saday. Sa Hulat good mo, likiya oy! Dili dia kaya mo eh. Pangulat mo! David, maghulat, David! Basta makadagan eh. Is kalipangon pay. Balang magunas lang eh. Paiwit ako. Kay bangon juga din din makaya. Dali mo, ingit-ngit na ba? Sabi, Pin! Ngit-ngita na eh, dugay pa kayo sila ba? David! Sabi ba? Dangana ninyo eh, kabalong ngit-ngit na! Gabi, napadulong oh! Dali ninyo diha! Dugaya ninyo eh! Sugang, baktas kang buwang ko Over man kayo ba eh. Layuan nila eh. Pasal ko layuan nila eh. Naman pin!
Aming kami mo ba? Pagdali ka nang ibaktasan ba? Pagdali kay mo no, dugay mo good. Gabi na oh, nara dito ko na. Pagdali mo ay. Unday ba? Unday di asa. Para kung rupotok siguro ito. Bahala to siya, tara. Dito ay, dugay kito. Kaniya di kadagal badaliar nangawa mga batay. Asa naman to? Kusuga pun manglakaw ng bataan eh. Asa naman ni Bay? Layo na kayo ba? Saan niya? Matapit na nagkasya diri. Lapit ay atik rin. Hatod dito ka Bay. Salamat kay Bay. Wala ko. Si Ayo ni mataan. Kam kita Bay, balik kita ni Bay. Si Ayo pagkabarkada. Tara, balik ta. Aray. Asa naman siya? Lay, scam oy, may klaro eh. Tara. Ayo, scam ay. Patay ka po yung ginaga na yun. Wala niya eh. Lapit sa tadi, lapit sa ta. Lapit sa tadi dito. Lapit sa tadi dito, bakit natin kuhaon? Bunsa ka na ko. Ayun o, natin kuhaon diri. Lapit sa mga tirador diri o. Ay, daraw, tirador o kuhaan, XR. Bay. Ang tagiya sa XR, si Donkey. Anong pet? Yun nun, kaya nabuntagan ko na yung ginaptas ba? Dahil diri mga tirador o mga kuhaan ba o. Pagpayo mo, naririnan diri o, tirador kayo ni. Karani, siguro mga. Kijing. Ano, karaan po niyo? Ato sa may kay. Nakamit. Gabi eh. Tirador, rinan. Dara rin.